lip, right, lip, right, lip, right. Lip, right, lip, right, lip, right. Tarungan ako ni mo, Tail. Giunsa man yung pag-step. Lip, right, lip, right. Di ba left ang una, sir, before mag-right? Marait ko nang naungan ni mo ron. Tarunga, tarunga, tarunga. Unsa man na, sir, oy, kapoy na ba ako left and right, sir? Ay, mo reklamo ka. Unsa man, gusto pa ka mo training sundalo, dili? Gusto. O gusto man di ay. Hala, sige, lahi na pod. Squatras into 10. Hala, sir, dili man ko kabaluan na, sir. Unsaon di ay? Sige, ang imong buhaton, parehas ako ha. Ingani. Ingani, ingani. Tapos, mag-count ka og 10. Kay 10 akong gisadya sa imo ha. 1, 2, 3, 4, tabag iyap. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19. Tay sabi, tay sabi, tay sabi. Unsa man, sir? Iba ni ingon ko si mo nga tin rakutom. Anong gipalabian man nimo? Ikapoy na ba ko? Ay, sorry, sir. Tin, raday kutob. Ikaw ha, mamatay jud ko sa imo ha ba? Sige, sir. Ako na sad, sir. O, ingato ha. Give me 10, push up! Sir, yes, sir. 1, 2, 3. Ay na lang be, ay na lang be. Lahi na lang, lahi na lang, lahi na. Tindog, tindog, tindog. Tama, tama na, tama na, tama na. Lahi na pod. Sir? Okay, sir. Sige, lahi na pod. Atong buhaton na rin karon, mag-squad ta. Unsa naman po na, sir? Wala ba po kabaluan na, sir? Maugaan ang gitraining, tika, kaya kung makabalo ka. Suga po na ni sir, oy. Sige, unsaon man na? Okay, tanawan eh. Anak ka, tapos igwadi mong lubot. Tapos, down. Ay, nga na, raday, sir. Kabisik. Ingani, sir? Tama na be, tama na be. Wala dyan kay ayo training no, di dyan kakabaluan ni ngani ba? Kulang kang strength. Imong lawas, gahi kayo. Wala kay flexible. Ay, kailangan ba di flexible ang lawas, sir? Kaning ingani? Layaba di ka. Pagpuyo. Pagpuyo, pagpuyo. Ako na dyan kapoy nimo ba? Sa 100%, murag 5% na dyan yung makuha ba? Ay, sir, oy. 18% na lang good na, sir. Na, muhangyo pa dyan do. Sige, kuha tong pusil. Kay mo proceed tag sunod. Taysa, sir. Di ba ang gira kay pinusilay? Nga napangag man ka, sir. Usa nakilit-kitay? Ano ito? Paano ito? Pusil ko ano ito? Kinaglagot na dyan ko nimo ba? Sir, yes, sir! Sir, nara, sir! Nakareload na ni daan! Akan ang dating akong gusto. Pinaisog ba? Yan, sir. Unsa man ipagamit, sir? Ayaw itiyon sa kuha. Nakareload raman na. Ay, sorry, sir. Ang last ni mong buhaton. Kita ka ng lubi? Asa man, sir? Yes, sir. Kailangan maigo na nimo ha. Hutda ng magasin. Ug na kay maigo. Pasar na ka. Sir, yes, sir! Mao na akong pinakaganahan, sir! Unsa man ang plasara sa imong kamot? Baliktad man na imong pusil. Ay, sorry, sir. Ingani ra day, sir. Paghihap og 3 ha. Kailangan maigo na nimong lubi. 1, 2, 3. Sir! Ano, sir? Wala na guro ni bala, sir. Sir? Sir, asa ka? Hey, ate ka! Ako na may imong ipusal!